Novena sa Mahal nga Birhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kaming Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mangluhod. Acto de Contrición. Ginoo kong Hesus Kristo, Dios ug taong matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kung tabangan ako sa imong Diosnong grasya, ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pagampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia sa pagpasidungog kanimo. Ah, inahan namong mahigugmaon, kutob niana ang hataas nga trono sa imong himaya, ilingi kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa tanang makadungog kaniya. O maagop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami muanhi sa adlawng tanan aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad dili lamang sa bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing nga imong dawaton kining ubos nga halad ug idangat mo kami sa imong Diosnong Anak sa mga grasya nga among pangayoon nga labing mahiangay sa imong himaya ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibok nga kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios ug inahan usab namo, ibubo imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong inahan kining among halad ug dada sa halangdong trono sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala. Gipanamkon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka. Walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Palihog mangluhod, pagampo. Putli o yamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pagampo, kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug magalagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maaghop o yamot nga inahan sa Dios ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kami mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya, magimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang muhunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayuha ang Dios na niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra. Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan. Ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani imo, bulahan ka sa mga babaye tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Diosnong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaa, maanaa kanimo. Ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayeg kanimo sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios. Igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria, O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimpyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Diosnong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag ang imong langitnong kaluoy ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Litanya sa Mahal nga Berhen Maria. Maria, ang batanong dalaga sa Nazareth, ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria, ang sinayuran ni Jose, himua kaming magmakanunayon. Maria, ang mipanaw sa Bethlehem, kami sa among paglakaw. Maria, inahan ni Jesus, ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, O Berhen Maria, magpapataliwala sa makasasala sa oras sa paghukom. Now we want to thank you for the love you gave to us. You have shown us, Mama, what's the secret of life. In the heart you've hidden every worry, every care, even in your sorrow. It's a smile of heart you shared. Thank you because you have given us life, taking for you every suffering and pain. So now our hearts wanna tell you, Mama, thank you for your great love. Palihog mangluhod. Pagampo. O Berhen Maria, ikaw ang gabayan sa among kinabuhi, ug lantawan sa maayong gugma. Nahisama ikaw sa tore ni David, nga mao ang lantawanan sa nagpasingabot nga kaaway, ug gabayan sa mga nahisalaag aron sila makapauli. Ayaw itago kanamo ang imong nawong, aron dili kami mahisalaag, ilabi na sa panahon nga kami makasala ug malibog. Berhen Maria, ang bantugan nga debosyon, iampo mo kami. Berhen Maria, ang bantugan nga debosyon, Iampo, Berhen Maria, ang bantugan nga debosyon, iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuonan nga tanan, dad-a ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuonan nga tanan, Dad-an ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya mao'y atong inahan. Siya mao'y atong inahan ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Siya mao'y atong inahan ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Maria nakaplagan sa mga taong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Tig-una kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among halaran. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among dalangpan. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nagambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binunyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dad-a kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansan sa baka nanamkon kang Jesus. Pamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog og giisa mga bulak. Maanyag nga Birhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad ug uban kanila among pangayoon ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmalig-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria, Inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria, Inahan sa Simbahan. Hugponga kami aron pag-abot ug pagampo alang sa gingharian. Maria, ang babae nga gipadayag una sa Ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria, Inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria, Inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga Inahang langitnon, Berhen Maria, tigpatiliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dadang ngadto sa Dios. Palihog manindog, paghalad sa mga bulak. Aniana Senyora, abus na mong gasa, ayaw taon ni salikway, bisan kulang sa kanya. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniana Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw taon sa likway, bisan kulang sa kanyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mga pahibalo ug pasalamat. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang Mother Butler and Divine Mercy nga gipanguluhan nila Mr. Leorio Padua and Mr. Mike Valmoria. Ug kang Mr. Herbin Saint Ranay para sa Facebook Live ug sa Radio Bandera 90.3 alang sa live radio broadcast. Sa mga tao nga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 11, 2020, adlawng Lunes, mao ang CWL and Saint Philomena nga gipanguluhan nila Mrs. Rosenda Aguhar and Mrs. Teresa Howe. Ugmang adlaw, Mayo 11, 2020, pagasugdan pagbalik ang hanay sa Flores de Mayo sa may alas 4 sa hapon, ang Rosario, alas 4:30 sa hapon ang novena, ug alas 5:15 sa hapon ang misa. Thank you and stay safe. Palihog manindog. Regina Coeli, Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala siyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios. Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Birhen Maria. Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si nga si Jesu Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra, salve. A ti clamamus, exules filii Hevae, a ti suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ia ergo, advocata nostra, e tuos misericordiis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. O Dicio efficiamur promissionibus Christi. Adios, Reyna sa langit, ditoon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.